Dialogo sa pagtuo, tulumanon nga magtugkad sa mga doktrina sa nagkalanlaing relihiyon, aron mo tumaw ang kamaturan. Dialogo sa pagtuo, gawas nung paghiskot alang sa tadang mosalbot. So, pwede niya po mga kuwan niya po na katong mabot sa itong larawan. Ha? About sa itong larawan. About larawan na punta. Okay, larawan na punta. Okay. Yung gigorap mo sa tawaman nato. Ha? So, diri sa mga focus sa kining kuwan. X020, versikulo 4. Isudo 20, versikulo 4. Oh, sa English pa mong gabong niya pagbasa na si kuwan jud isang bitang butang na wa gyud kuanon, no? Alam ka mo, dili ka man pa, kung sang larawan, nga, limilok. Kasi sa kung sang dagway. So, kanang pulo nga, bisan kung sang dagway, tuwa yun, no? Unsa. Dami na tanan. Dili na kinahanglan na mag-represent pa kaya nga mauna. Tumano na ito niya nakasulat. Isa sa English na Japon. Sa English nga pagbasa. Sa English nga pagbasa, mao Japon nga pagpasabot diya sa X020. Sa versikulo 4. Thou shall not make unto the any graven image or any, okay, likeness, siya. Kung bisan ka lang ito sa yuta, mao Japon. So, dili ta focus. Mao na ito kung turon nga. Wala may gibutang rin nga, nagpisintar naman na siya. Kanang tulong nga, kwantat, nga, bisan unsang larawan nga, linilok, unsang gagaway. At pa, ang tanaan yung ang templo o So, balikon, siya sa X020, versikulo 4, sa English, mao Japon o sa siguro bisang unsang mga butanga. So ba't pasabot nga wala jud bisan babae lalaki nga malinilok nga larawan kay man nagitan sa Deuteronomy 4:16. Kanya itong panahon na sa pagsulti sa Deuteronomy wala pa may dayana ato may tabo wala pa dayana nga itong gitimba-timba. Wala pa dayana. Wala pa, dito naman na sigutan sa pambasa, bro. Dito mo sa hari siguro to, babasa to. Samot nang wala pa Santos. Samot nang wala pa larawan Santos. Sa ato pa, ang X020, kanang pulong ato nang usap ko na ito pagayo, imid na dia, nga, imong idol. Imong idol, niya, walay bisan unsa. Kanang pulong nga, walay bisan unsa. Wala yung ato bangon kay. Nagingan man ang sa mat size, kung mag-ampo ka mo, sakti ang pultahan o diretso na sa amahan, mag-ampo. Ampo sa tago nga walay makita o dili magatubang sa mga larawan nga yukbuan. Diba? Oy, dili mo na mo ikwan. Dili mo na mo sentido sa imong gibasa. Apat, buta na ko Apat, ikaw mag-apo sa sumulod sa imong lawak. Pultahan. Mag-ampo ka sa imong amahan, tatago. Ang imo ama nagatanaw sa tago mao magabalos kun nimo. So wala man nagsulti diri nga buwan. Kung imo ni sabton, kung sabton imo pagkabot niya. Wag tay ato bangon ani imong larawan. Ay, umay gingon dia. Ang gingon dia sulod si mong lawak takpe ang pultahan. Nakita ako ang lawak niya, kita ako ang lawak kun nalitan na larawan. Kaya atong pagampo sa Ginoo dili man siya mamatay basya kaning atubangon ani nga larawan. Ba? Kanang kuan kanang atong pagampo sa Ginoo wa man tay babasa diri nga atubang ta sa larawan di ba? Nga magampo ta. Dia siguro nga sitas. Dia siguro nga sitas. Kanang kuan man na kay mabasa nga magatubang tarawan, magampo. Josue 76. Harapit? Josue 76. Josue 76. Unsa sa ang larawan na ganang di pasabot mo ya? Itong katong larawan si Babaw sa Kaban.
nagampo sila. Saka po sa Ginoo ato. Ang Ginoo lang ang Nagampo, dili itong larawan. yes. Wala sakto. Hmm. Ang samo gato ba mi sa larawan sa kuan sa among simbahan o sa balay. Madungog nimo sa mong baba, amahan na mo nga na sa mga langit. Oh, Basahan to, aman to, suwe. city size. Basahan na to. Okay, sisi niyo suwe ang iyang abistin niya pa sa'yo ta atubangan sa arka ni Diyoba. Atabangan. Siya o gangan siya no, o ang gibutangan nila abog. O sa may larawan. Ha? Wala may larawan dire. Kana di arka. Wala ka kailangan sa dagway sa ark. Dili man larawan ang arka. Ay, Lilok ka. Kaya nga, dili mo rin ka ng tao kurma. Arka man yung katamuning gaban mo. lagi, nato pa, imo pasabot na ko karon nga wala ka nakailag usay dagway sa Ark of the Covenant. Dili man siya, ang arko tugdumihan mo tahon ba yun, di ba? Di ang imong ako lang karoon sa daan kung nakailag ba kag usay dagway sa Ark of the Covenant. Apo masarap ko pira, pero man ka ng tahon. Dako. Kao nga dako, doon ay ributo sa baba o wala? May ributuan eh. Wala. Wadyo ka kabalo. Abi ni Brad, na ako King James Version dali Brad. King James Version nga Word of Christ in Red, Dictionary Concordance, Agency 162. Sa iyang likod, doon na siya sa Dictionary and Concordance. Ayan, ang iyaha during Ark of the Covenant, asa ako tanawon. Ang Ark of the Covenant niya, doon na ribulto sa duwa ka anghel gaat bangay. Kining, sige. Mo ni Ark of the Covenant. Doon Ay, purbo. Tungod ba ng larawan? Yun ang di mo nagpresentar? no, di na mao. Ang dogma sa simbahan Katoliko, ang Sabay na ta, unsa man yun yung tumong namin larawan, unsa yung basihan nga teksto mao ni? simone. Kani nga teksto yung basihan niya. Okay ra ang larawan, namonit sa inyong igamiton. Dili na mao. Ang among gibasihan nga doon na milarawan kanay Ezekiel 41. Unsa may ko na basahon basically. Ezekiel 41:17. Ang gisgutan diri topic ani ang templo sa Dios. 17. Ano, 17. Ang bongbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmera o sa mga kerubin. Ang hulagway sa palmera o sa mga kerubin nagpulos-ulhos matag kerubin dunay duha ka nawong. May nawong sa tawo nga nag-atubang sa palmera sa usa ka kilid. Og ang nawong sa usa ka leon nag-atubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Wala man gibasiya nga among larawa, among simbahan doon ay mga kinulit nga larawan. Pero wala Ano yung basahon diri ba pre? Atong basahon diri temiro atong kuanon para basabtan nato. Sige. Yes. Sige, pagbasa. Niya ako nga sa templo o isupod niya ang haligi. Unom ka man niko og gilap doon sa usa ka kilid. Ug unom ka man niko ang gilap doon sa pikas ni kilid nga maoy gilap doon sa tabernakulo. Ug ang gilap doon sa gangaan napulog ka man niko. Ug ang kiliran sa gangaan lima ka man niko usa ka kilid. Ug lima ka man niko sa pikas manimporma sa simbahan ng kuwan. Kay porma sa sulod. Unya misulod ako. Unya siya misulod og isupod ang pagkakay sa kaligi. Pagangaan. Duruha ka maniko og ang gangaan unom ka maniko. Dera patrebe. Yan isupod ang gitason ini. Turuan ka maniko og gilapton. Subangan sa pinto. Siya ngayon ka na mawagin ang labing balaan nga dapit. Oops, nga bumbong sa balay sa unong kamanito, gilapton. O sa pagkiliran ko, dawak at kamanito. Nga naglibot sa balay sa tanang kiliran. Ang nalawak pulo kaun sa albabaw sa tatuan. O sinag sa bumbong sa nga iya sa balay sa mga kilirang lawak, naglibot aron sila
may sandigan. Sa o wala mo dapat sa bumbong sa balay o giliran. Kaso, siguro so tao din. Nakita ko sa ang balay pinataas sa loob ng maglikod. Ang mga patsaparan, piniran may lawak. Sagong manito, ang gibag ko sa punggong na alam sa kilirang lawak. Dapat sa gawas, 5 ka manito. Ay kapilin, ay dapat magpiran sa balay. Kung sa tuwa-tunga sa mga lawak, may hirap ko. Ang balay nga diya sa tubangan, nalain mo tayong sa kasatan. Kusa, gisupod ang balay o tapos sa manito. Kalautan ang bungbungin o sa tagatos nito ang gitason. Ingon mo sa bigilap ng tanaw sa bilap ng tanaw ng balay o sa lalain nga dapat ay nasindakan o sa tagatos nito. Kaya kitas ko ng balay, gitubangan nalain sa dapat nga nadilin diya sa likod nini. Ang nalagyanan sa kilid o napikas, nakilid sa gagatos sa maniko. Ang patinto dapat susunod ng nalagyanan. O ang tukmaan sa gangaan. Kaya kabata. Yan ang sinalaan na nilawaw sa gangaan bisan na sa tulog na balay. Ginagawa ko kanang gumbong na dito sa tulog sa gawa sinagis-isip. Kung sino hindi mo uman sa mga kerubin. Kung ay mga tao ay palma. Pero at dalawa kerubin ang gatag sa kerubin dalawa panaong. Pagkagi sa diyang naong kataong. Pagkagi nga diyang naong kataong na nag-atubang sa taong palma. Isikiri ka sa tanong liyan, maingan ka na. Palma at isikiri. Ini yang ginay mo sa tubang para yung maglibot. Ikan tayo sa ang kataatan ng kerubin. Ang taong palma. Okay. So, Brad, akong gano'n niya. Kan ako niya. So, ang ikumpira niya ang Israel, di ba? Ha? Ang Israel, ang audio. Ano sa ang giingnan? Ginaan niya. Si Solomon na giingnan na na. Solomon, namulungan niya. Yeah, ang giingnan ba? Ang giingnan. Si Ezekiel. Nakita ni Ezekiel. Okay. Oo, nakita ni Ezekiel. Kanina po mo, agin nga istorya. Wala pa ni panahon na maintain ang istorya ni ang nani ni ang mga kwan, di ba? Mga audio. Audio. Templo na ang... Sulat, para namin ka, kwan. Hindi nga sulat. Wala pa may panahon sa hindi lagi, di ba? Kaya dito naman bagong tugot. Okay, ano rin So, atong gano'n na, at sinapan eh. Kaya dukat sa pagtawag sa Diyos sa Audio, sa Israel, saan nagbibigay niya ang pagyan sa larawan sa simba, di ba? So, ang mga Audio, gidilig na pagsimba sa larawan. Gidili. Gidili. Maski sa katoliko, gidili ang pagsimba sa larawan. Sige, dahil ang basa natin eh. Sining pagsimba sa kwan, sining kang Audio, nagpo-bakabrad na ito sa Israel, karon ito baka nga dunay mga larawan karon sa samaan. Ika man sa Israel? So, samaan ang may mga naong ni Maria, naong ni Jesus. Ay, wala sila na kay Kuan. Ang Judaism, di sila mudawat ni Kristo. Ang Judaism, dili mo ila sa mga santos. Ang Judaism, dili mo ila sa Santa Maria. Wala sila na, dili mo sila Christian religion. Kaya ang Christian religion sa Jerusalem na lako din sa dere na So, sa bagong tugon, diya sa kuwan, so, wala tayo makita, likan sa kuwan. ang gaman. Wala tayo makita ang mga larawan dito sa Israel karon na tama tayo niyo, di ba?
Lagi. Sa Israel, sa Oh, Bethlehem po yun. kanang tinuwan sa Israel, na ilana sama sa inyo, na natilarawan. Ang Judaism? Oo, ang mga audio. Ang Judaism, wala sila, kasi sila Christian. Wala yung ang Judaism, kaya ang Judaism is not a Christian religion. Kung saan lang siya, sa major non-Christian religion, wala sila na. Kung wala po mo, kung wala po mo, hindi po mo Christian. Okay, wala man mo, ay wala man nila, di ba? O, kasi sila Christian. Okay. Brad. Ayaw ikurambot ang Judaism sa Christianity. Kaya Judaism, Hindi ko an, murag nakabantay ko sa imuang taktika. Nakakulasin ka sa imuang taktika. Ayaw isoste nga kung mo kay wala ang Judaism, kinahanglan, wala po niya, kaya dili mo Judaism. okay. Ini hindi pa mulong sa Special 41. Oh, ito na 17. Ito man, nabaning sa karoon sa panahon sa Apostoles. Apostoles? Nabanay ilang masimbahan sa ano, yan ay nalarawan ng Maria. Kung tanawa na, makita Bethlehem Church, sa mismong nativity, di na tao si Cristo, ang nativity mismo, katong patungan sa di na tao si Cristo, o ato ng lugar, ipasiban mo na sa internet, naalat day ka ng shrine diha, mga larawan sa Tindagana. Ihatag ka ako or magalan ako. I-search sa Google, sabi kay ihatan niya, hindi mo na Google kapuagikan. I-search sa Google, kung sa'yo bagoy sa Nativity Church, o Nativity Church, wala ba yung mga larawan. Ano na lang, ako tagahanda ka idea. Naikuhan sa YouTube video nga gadto ni Steve Ray, ang mga lugar nilang Cristo, lugar nilang Santa Maria, alang tawa dito. Poros na ay mga larawan kay kita nag-iya sa Katoliko. Pag Katoliko mo tag-iya ng mga lugar, Dili sa Juan. ha? So, dili sa Israel gikan, inyo ra gikan. Hindi ka ang Bethlehem, Israel din ang Bethlehem. Asan din ang Israel? Asan din ang Bethlehem diyan? Kaya na ta. Oo. So, kanang mga Israel, di yung man gina. Dili tanan. Ano ka? Dili tanan klase sa Diyo. Ayaw kataka. Ang Kristiyano mo diyo, ngamito ang Kristo. Oo. Na ba sila yung nalarawan na sama na ang Isos? Na. Yung malarawan. Na. Kung sa kayo na kayo mo ang kaning Bethlehem. Maunang mga tao sa bagong tugon ng daw sa Kristo na ilang malarawan nito. Na. Taba, ganyan, sa gagawin ni Kristo sama sa kuwan. O sige, ako lang example nimo. Ako lang example nimo. Gusto ka letra po letra. Ako lang example nimo. Ako, kabalo ko. Gusto ko niya, Ha? ako nang isenda kong messenger. Ako rin, nakasisunod ni Singer. Mga Kristuano, nisa, agunang mga Kristuano nga midawat kang Kristo, na ba sila yung mga larawan na tama sa inyo. Lagi. Sige, yatag ka ako ang picture, aron tukan ka ka. Sige. Ulat ka. Okay, ako isunti mo ng Bethlehem Church. Kaning, Ako, aron ka na ako. icon discovery sa Bethlehem Church. Ako isunti. Saan ako? Yun lang, Ang mga kwan dito, mga Hudiyo, yun na sila yung malarawan. ayaw pagpataka kung wala kay background. Ayaw pagbalabana. Kaya kami namin mga... Kamon, na ako yung kintis ko kan dito, na sabat kete, wala sila yung larawan kayo. Ayaw kong ilara, Brad. Ayaw kong ilara. Si Louis Dora, pastor protestante for 25 years. Iadto mismo sa, ito kung butaki. Israel, nasa Israel, nung katolik ko dito, nga nagpupog sila simbahan dito sa Israel, na naay mga larawan, na napoy mga audio dito, nga sabat kete, nga wala sila yung larawan. Mga nagpasabot, ayaw sa dito sa yun, dito ko na mag-istorya. O tama ba sila ba nga may naging larawan, may mga larawan na tindahan, napidili. Okay, ko ano. Brad, nalabay sa'yo. Ayaw nga, dili ka tuwa, dili nagsimbahag larawan, wala na.
Di na, wala, di ba, ang tindahan ba, nailarawan? May larawan, di nagsimbag larawan. Okay. Okay. So, yatag ka po na, Hindi ka kasi karon. Kasi karon ako lang ipangita yung mga ngalan rin. Wala. Barang yun, yan ba na, kanang kamal na, ni Marga, o ni... Iyak ka, kasi. Pakita na ko mo. Sa talagang mga nasa mga... Icon in Gateway Church. Wala pa yung 180, wala pa yung first century ha. Wala pa yung first century ng panahon nilang sa mga apostol. First century, mga na sa itong pagluto sa mga unang Kristiyano, nasa isya pagkato. Brad, ayaw bang ingog, wala pa yung first century. Ang Katoliko nagsugod first century, yung mga wala pa yung first century. Kung wala pa yung first century, wala pa yung Katoliko. Hindi, basta kayo nasa parang kataguntugon na makakagawa ng Lutheran nga Hindi ko nung... unang mga Kristiyanon diya sa panahon sa magkayat ni Kristo. The first church in Antioch has images. Send ko ninyo mo. Sige, dahil ko mga Inyong nabati ang tulumanon, dialogo sa pagtuo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.